Ah. Nay. Jimmy! Jimmy? Di ba mao ning nagsita sa inyo atong niaging adlaw? Jimmy! Jimmy? Mao ning nagsita sa inyo atong niaging adlaw, no? Jimmy! Ay, sagot? Jimmy dong? Jimmy! Ha? Mao ning tawanan, no? Ako jud tawhana oh. Ang giharangan ko nga gipahubog og sinina. Mao ni? Mao ni tawhana ni. Gahi tiglakaw oh. Kapikot tang agi. Tidlaw ni ron. Siya ra man isa. Di ba mao ning nagsita sa imo, ha? Ah, mao jud ni dagwayo gadaghang tato. Di dilinsyan ba daw nini mo atong isang adlaw, Brad? Kay di man to ang guro ako, bay. Ikaw to, mao ni man yun, no, na mga tato. Oh, mao ni jud oh, daghang kay tato oh, gahi kay. Eh, dili bay oy. Dili. Ikaw jud to ba? Likod? Oo, mga tato. Mao yung kuan ah. Ay, dili bay kanang Tanto to nimo dre no. Oh. Oh, mao jud ni oh, cross oh. Ay dagan nagkapareha tato, bay. Binubinuang man ko kuha bay. Ayaw si ato ba nga, ako ato ba nga ba? Ay, dili di sama na to traso, bay. Unsa man day kaniya? Bago ko na. Nya unsa man ka? Nya, Gahi ni jud kayo ba? Oh? sa may problema daw nimo. Ah, dili bay, wala ba. Bay kanang grabe po kay. Di ko niyo pag-iyon di bay. Muagir man ko, bay. Mana ra ko na sa unahan, no? Isog kay ka magi-agi diri, gahukas-hukas pa ka. Gipahubog ko og sinina. Karon mo balos jud ko nimo ron. Nya wala man jud ko'y mahatag sa inyo haron. Ay na lang po'y kabilin ako ani. Hiluan ko ato. Nya gid bay, binuar man to ko, bay. Diba, eh, ang tarong raman daw na akong manghod. Imo man daw gilaktan diha, imo pa yung pahubuon dog short. Ay, wala, ay, wa may nahubo eh. Idagan mo gyud gani. Idagan mga istoryahan pa nako na binuang ran, idagan man noon. Tarungan na pud na nimo. Pero kaila pa ni sinina, mao man naguro nimo sinina, oh. Ay, di mao bay. Ah, murag mao jud ni oh. Mao ning sinina ba, oh? Ako ana bay. Oh, Ah, mao yun daw. Wa man sinina oh. Pinalit ko ni sa akong manghod pagka tano na lang yun nimo ba? Ako ala gyud na bay. Ambi na bay ni. Bakos lagi. Uy, Buwa na ng bakos nimo. Gwapo siya Ayaw, bakos. ayaw, ayaw ni bay. Ah, di jud yatag ya. Gusto nimo yung bakos? Ah, Ay. type ka na ko yung bakos ba oh. Biglas eh. Ah, di man yatag. Di lagi bay, ayaw lagi bay. Ikaw na Sayang, bahala niya. sayang kay na bay oh. Oh no. Grabe kini ba sa bay, gikan pa gyud ni abroad ba. Nang padala ni sa akong iyaan bay. Nya, ayaw lang guro ni bay kanang pwede man akong sinila sa nag-ibilin oh. Ayaw na sila. Kung type ka na yung bakos manggod ako ah. Dos. Ah, di jud yatag ya. Kani bahala Bay ni. kay sus, sayangan ni bakos. Tag mo na dili. Sayang mo kayo ni bay. Ami, ayaw na guro na bay kanang. Pwede man guro lain lang arboron mo sa kuha bay. Sa sunod ba, kung musulod ka sa imong lugar, siguro do ang nga dili ka makasakit og tao. Dili mo wala man guro bay, binuar mo to kuha bay. Kani amo silbi ni balos lang pud ba kay murag abusado na kay ka ba kung makaabot mi sa inyong kanto pwede nimong gahi murag kag kinsa. Di mga pasaylos niyo bay nang saylo ano po ni bay ning ya uli na ako makas bay. Gasalig ka sa imong atngal perting dakua. Wala man bay, hindi man sa ingon na nagsalig ko ano. Gasalig Pero ka na. wala bay, ay, wala kang salig ko, bay. Ay, di pa saylo ano po ninyo bay. Sunod ha, dili na ka magahi ha. Dili Dili na bay, ka bay. magahi ha. Gikulata ko na sa una ya ba. Uy, Ha? Gikulata ko ni sa una ba. wala man ko ni kulataha bay, wala. Hindi kay bumana ko dayon. Wala ko na kulataha. Ikulata ka ane? Oh, bu. Wala bay. Gunitin, gunitin. Wala bay, bay. Wala ko. Tama, tama, bay. Wala lagi bay. Sunod ha? Hindi na ka magahi-gahi ha? Hmm? Hmm? Sa to ka ha? Ana ya. Sige. Na. Usad pa ka niya dong. Na, sige. Usad pa ka? Ha? Ha? Dili na ko. Di Usad pa ka? Dili ko. Dili ko. Usad pa ka? Dili ko. Usad pa ka? Dili ko. Usad pa ka?